Ato i-check pag-una si Brigada Alan Tangkawan, senior citizen, nakabangga og duha ka sakyanan. Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Brigada Live Report. Nadasmagan sa usa ka Pajero nga gimaniho sa usa ka senior citizen ang duha ka mga sakyanan sa barangay Puok sa Dakbayan sa Talisay kaganinang buntag Sabado, Pebrero 17, tuig 2024. Ang Pajero unang nibangga ngadto sa usa ka Montero apan wa gyud kini mohunong og nakabangga na sab og laing multicab sa unahan. Nahitabo pa ang ginukdanay hangtod nga didto na kini na intercept sa mga enforcer sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority kon si Tuda sa Iskina Kalmar. Matod sa pangu sa City Tuda nga si Jonathan Tumulak nga sa dihang gisusi nila kinsa ang nagmaneho sa Pajero. Ilang nasuta nga mauusab ang tag-iya sa usa ka Starix van nga gihold nila sa ilang buhatan. Buwan na ang nakalabay. Dugang ni Tumulak, duha ka buwan ang nakalabay, kuha unta ang maong senior citizen sa Starix van. Apanwa nila tuguti nga mao kini ang magmaneho tungod kay tan-aw nila nga dili kini fit nga mag-drive kay sama og na mild stroke na kini. Human nalambigit og laing insidente karong adlaw. I-hold na usab sa Sisituda ang ikaduhang sakyanan ni ini. Hangtod nga adunay laing sakop sa ilang pamilya nga muklim sa sakyanan sa nahitabong bangga kaganinang buntag. Gikataho nga adunay usa ang naangol. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music News Authority. Brigada